Ang gabi is tanan. Ma'am, tanan sa tagadali, ma'am. Akong gihilot karon si Madam taga Santa Maria. Taga Santa Maria, asa na? San Agustin. Ah, taga Santa Maria sa San Agustin. Unsa katong ipamati, ma'am? Kung akong likod niya, akong tiil, mamoy-poy. Likod niyan tiil mamoy-poy, nagabasa mo day kadi ay. Oo, nagabasa. Mga pasmado na siya ha, kana imong problema. Oy, taga Santa Maria. Basta, basta pag ano na lang ko, kung anong sa'yo ma-experience ako direct. Shout out sa taga Santa Maria, atong tabangan si Madam Sayang. Sakit sa likod, banhod, ngol-ngol tanan ha. May gabi sa taga Santa Maria. Yan, nara si Mother. Pagpahilot ko na rin si Mother ha. Shout out sa taga. Pahilot po. Akong kilid, sakit. Linhod. Pareharan nyo, nagkabasa po dahil ni di ay. Magbasa po di ay. Uy, wala nang gipalong to dito. Ay, ito pala, sabi ko po sa likod. Naman lagi buwan, laster. Kastil. Ano, tuwan man na sa reliever. Nakay pa ko gamito ni mo anak kay nakay pa dahon sa Pilipina. Kaysa anak. Bawal adlaw. Ay na lang no, makakuan na. Ang grabe si Melina Suyo, guna. Sigara lang yung iyang pulso ka ng kuan. Doon. Up, yeah. Tanggal tanan mo. Dala ni ay no? Pasang sa itong balay mo. Wala magigyan, ano man mo. Ha? Ito ba?
Ito magani. Wa pa kita kakanta. Ha? Ha? Gamay?